Hello mga bay, mga unta. Ito, pansit making sudan. Niya, di po dua ka ulang. Isda, sinuba. Niya, di paliya. Mais itong kanon. Mais number 16. Snack na yo. May pansit. May pansit. Ani gahapon kaning BH ba? Ikan dito sa Santa Mesa. Birthday sa pag-umangkon. Anak sa akong igagaw. BH ug isda. Di uwang. Di apa ko sa akong ayaan, guyuan kay di mahuman na kag medical. Kung mapito work na ka, i-MMR vaccine kanila. Kung mag-MMR vaccine, pa-postil ka na. Nga kung mag-apostil, mag-wait na po kag 10 ka adlaw or 15 ka adlaw. Aya magpasikan dose kay wa mangud na kumpleto ang akong vaccine. Pero kung nakumpleto na, okay naman itakutan ng papilis. Kaso ang problema karon, ang kontrata. Kaming pa lang ang kontrata. Muna nga, tambay gyapon ko karon ng tiya. Daghan ba dahil mga proseso, mga bahimuon? Di man ako dairy ka, nakaikay pang buhaton ng mga papilis. Kung naalang na ighapon yung ang pidos, online na karon ang pidos. Napala sa una nga, mubiyahe pa sa atog United Nation. Taas yung linya, mga dlaon. May karon kay online na. Nya.
nindot og online na mga bay kay pwede rag pambalay ra mo. Pero bo sa pawan na nimo og kuan pulo-pulo or jacket-jacket baron kay ani ra man ang pakita nya na day nagpidos nga whole day gani ako half day ra alas 8 mi nagsugod nahuman mig kuan 5 minutes to 12 dali ra gid mi nahuman kay wa kay pangutana kay ako mga kauban murag halos ex abroad naman isang ex abroad ka mapidos gihapon ka ba urot ng palya karon nagulat na lang ko sa akong kontrata human abot na gani akong kontrata kay kaming naman adto na ko sa agency pa isang bayo hindi nakalaag karon wala ag ta aw kinangutana man ko sa agency gahapon ma'am kanang wabay laing way kay kung maghuwat pa kog 3 months sa booster expire na akong visa kung ina pwede ba ma'am nga magpa-swab test na lang ko pwede daw kaya kana daw ako ang vaccine sa Sinovac bisan nagkapulo ko magpatulok ana di na pinadawaton sa kwait ikaw na kung ano man ma'am ano di pa implement pa man ang vaccine na di man din nadawaton napod sila ito bag yan ko ma'am hindi sa man mo gastuan ng kuan kanang hingan kung yung niya ano makalaga na swab test kami na ma'am ang gagastos napakay problema anak jud ang tubag sa kuan kanang kuan kay siya taray kay mo tubag balik pa siya ingon nga kung mag-chat mo na ako mag-tagalog mo ha kaya hindi ko kasabutan na inyong misturyahan ako punguna po dito bagpod nga sayo naman ang problema kung makakasabot naman kay daghang Bisaya diyan kauban muta na di ka mingon na po siya nga babaho pa na nila ang utok na lang mo to ba di na lang sa personal kaya isud na kung amo wala yung kasabutan ng booster murag wala kay booster sa kwait no wala man sila kasabot Unta naman sila ko, unta ko ng booster. Unta kay tawag nila sa ilaha. Siguro yung booster sa Kuwait, diba?
Naunta ninyo di ba? Karon akong ipaabot kung plata na lang. Man anak. Kaisinsin ako papulion. Kaya laga na. Abi na ako makaulit pa ko sa amo. Di na di eh. Okay mga ba, thank you for watching. Abit na ako mahuman.